Hello mga kainday, this is Inday Rona and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan mga kainday, good morning. Today is Sunday. So ayan, ang api ko. Mga kainday kasi magsimba ako ngayon sa simbahan doon sa aming Chikiki. So ayan mga kainday, pagkatapos kong magsimba, may meeting kami sa DYA, Diocesan Youth Apostolate doon sa Proverb, Daugan, sa Zona 3. Pupunta ko mamaya mga kainday pagkatapos ng simba. Tsaka, abangan nyo mamaya. So ayan, nangapis ako. Nag-ulan. Astang ulan na dali mga kainday, nagtaliksik na di ay wala ng ulan. Mga pita, mga kay bago ta mo atong simbahan, mga pisa ta. Okay. Gata sa akong kape. Init. Init yung kape. So ayan mga kainday, muadto na kong simbahan, padulong na kong simbahan, nagbaktas ko aring dalan sa highway. Padulong simbahan. Ayan. So ayan mga kainday, taligsik. Wala ni gawa si haring araw, this Sunday. Karon nga Domingo mga kainday. Murag nagsugod ng simba. Murag nagsugod ng simba mga kainday. Dahil naisakyanan, kita ka ng sakyanan. But laban lang, makaapas na lagit na. Panagsam ko mga kainday, magsugod ng simba sa muang Chikikis. Mga 8 kapin, 7 kapin, dili siya dili siya pareha ang oras sa magsugod. Okay. Yan. So ayan mga kainday, na humanami og simba. Kauban ako si Auntie Tonia og si Angelica. Maulaw sila ka. Humanamig simba mga kainday. Nilid kayo ang pulong sa Ginoo karong Domingo ha. Ay, Ginoo ko. Ulan kaayo ha, sa pitaas sa dalan. Ulan kaayo mga kainday, gahapon nag-init. Kadiyot ra po tas nag-ulan. Nag-ulan ba gahapon? Nagulan day morning, wa siya nagulan, pero pagkahapon taligsik inday ang ulan. Si Angelica, maulaw si Angelica. Ha. Hi tito niya, hi mo ang anak. Hi. Aileen ba, Aileen? Hi. Hi. Na namin diri sa highway. Hapit na maabot sa Angelica silang balay. Matulog ni siya ron kitugnaw. Si Marington niya, Nara. Hi, si mo anak ba? Mega love shout out kang Aileen Bisdak from Turkey. Wow. Hi!
May batasan ang kuan mga kainday kay kusog yung padagan. Hinay-hinay lang call kay danlog ang dalan. Ayan no, nila Uy, ano sa kong payong tulo man eh. Tulo akong payong. Mura po ni kamong balay. Ang nag-meeting mga kainday na ulan na, after nag-ulan, gusto kay ulan na rin. Medyo ko kaulian ni Ron kasi kay ulan.